Habakuk 3. Mao kini ang usa ka pangalian ni Propeta Habakuk. O Ginoo, nadungog ko ang mga taho bahin kanimo ug sa imong buhat ug nahadlok ako. Karon ipadayag kanamo ang mga maayong buhat nga imong gihimo kaniadto ug kaluy-i kami bisag nasuko ka kanamo. Gikan sa Idumea ug sa bukid sa Paran moabot ang balaan nga Dios. Nadukop sa iyang himaya ang kalangitan ug nagdayeg kaniya ang tibuok kalibutan. Nagdanag siya sama sa adlaw ug mibidlisiw ang kahayag gikan sa iyang kamot ug diha natago ang iyang gahom. Sa iyang padulngan ug sa iyang adtuan atua ang kamatay. Mitindog siya ug gisukod niya ang yuta. Unya gisusi ug gitay-og niya ang kanasuran ug nangatumpag ang dagkong kabukiran ug nangapatag ang kabungturan. Ang iyang mga paagi mao sa gihapon. Nakita ko nga nangahadlok ang katawhan sa kusan ug nangurog ang katawhan sa midya. O Ginoo, ang mga suba ug ang dagat ba ang imong gikapungtan sa dihang misakay ka sa imong karwahe paingon sa kadaugan? Miibot ka sa imong mga udyong ug gitaod mo kini sa imong pana. Gipaliki mo ang yuta aron agian sa mga suba. Mikurog ang kabukiran sa pagkakita nila kanimo ug mibulog ang mga tubig gikan sa kalangitan. Midaguok ang katubigan ilalom sa yuta ug misaka ang mga balod. Miurong ang adlaw ug ang bulan sa ilang nahimutangan. Sa dihang milabay ang imong mga udyong nga nagpangidlak. Tungod sa imong kasuko, gitadlas mo ang kalibutan ug giyatakan mo ang kanasuran. Mipanaw ka aron pagluwas sa imong katawhan, aron pagluwas sa imong dinihugan. Gigupok mo ang pangulo sa mga daotan, o gihubuan mo ang iyang mga luyo-luyo. Gipalapsan mo sa udyong ang pangulo sa iyang kasundaluhan, nga daw alimpulos nga misulong kanako og naghinam-hinam sa paglamoy sa mga taong kabus. Gipataak mo sa dagat ang imong mga kabayo ug mibula ang mga tubig niini. Nabati ko kining tanan ug mikurog ang akong lawas. Ingon man ang akong mga ngabil. Sa pagkabati ko sa kagahob sa mga kaaway, ingon sa nangadunot ang akong kabukugan ug nagsusapinday ako. Hulaton ko sa kahilom nga silutan ang katawhan nga misulong kanamo. Bisan pagdili na mamulak ang igera o mamunga ang mga paras ug ang mga olibo, bisan pag wala nay maaning abot sa kaumahan ug mga matay na ang kahayupan ug wala nay sulod ang ilang mga puy-anan, magmaya gihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Ang Ginoong Dios maoy akong kalig-on. Gihimo niyang lagsik ang akong mga tiil, sama sa tiil sa lagsaw, o gipalakaw ako niya diha sa kabungturan.